Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajimemashou! Nining lesona, atong tukion unsaon pag-ingon og paghuman og nani-nani. Ang formula niini kay ang te form sa verb plus kara o te kara. Pwede po nato gamiton ang plain past affirmative conjugation sa verb, ang ta form unya plus ato de. Ta ato de. Kung noun atong gamiton, paghuman sa nani-nani, panglitan paghuman sa klase, paghuman sa party, ang formula kay isulti ta ang noun unya particle no unya ang ato de. Noun no, ato de. Ang no mo konektar kini sa duha ka nouns, ang noun ug ang ato. Ang ato de usa kini ka set formula. Dili ta makagamit og kara para sa mga nouns. Kung nahinumduman nimo ang napo ka basic verb conjugations, ang conjugation nga gamiton nato para sa paghuman og nani-nani kay ang te form para sa te kara ug ang plain past affirmative para sa ta ato de. Kung buot nimong rebyuhon ang basic verb conjugations, palihog tan-awa og usab ang lessons 26 hasta 30 nining atong Cebuano playlist. Karon atong tan-awon sa sunod nga mga slides ang paggamit sa te kara og ta ato de. Pangalitan ang sentence. Paghuman akog kaon, manghugas ko sa akong kamot. Ang mukaon kay taberu nga usa ka category 1 verb ug ang manghugas kay araw, usa ka category 2 verb. Ang tibok sentence sa hinapon kay tabete kara teo araimasu. Tabete kara teo araimasu. Ang paghuman akog kaon kay usa ka subordinate clause ug ang manghugas ko sa akong kamot kay ang atong main clause. Isip review, ang subordinate clause adunay subject ug verb apan dili kini kumpleto nga sentence kay dili kumpleto ang iyang idea. Adunay subject ako, aduna po'y verb kaon pero dili kumpleto nga sentence. Paghuman kog kaon, unya unsa may mahitabo? Ang atong main clause, manghugas ko sa akong kamot, adunay subject ako ug verb manghugas ug kumpleto ang iyang idea. Tungod kay ang subject sa atong subordinate clause ug main clause parehas man, ako, dili na kinahanglan isulti sa hinapon. Hinumdumi nga ang ako mao'y default subject sa hinapon kung way laing isulting subject. Pwede po ta mo gamit og ato de ug ang sentence mahimong tabeta ato de teo araimasu. Tabeta ato de teo araimasu. Parehas gyapon og meaning apan adunay gamayng kalahian sa paggamit sa te kara. Moingon kaganig tabete kara teo araimasu. Ang pasabot niini kay inig human nimog kaon, manghugas dayon kas imong kamot. Ang ikaduhang aksyon mosunod dayon sa paghuman sa pirmirong aksyon. Pero kung moingon kaganig tabeta ato de teo araimasu, ang pasabot niini kay paghuman sa pirmirong aksyon, paghuman nimog kaon, aduna kay mga intervening actions nga buhaton. Usa nimo buhaton ang action 2 nga manghugas sa imong kamot. Tingali makig-istorya ka sa imong amigo, umuinom ka bakhag kape, mutan-aw bakhag kag TV, unya manghugas ka dayon sa imong kamot. Sunod nga ehemplo, mupahuway ko paghuman akog panglaba. Ang mupahuway kay yasumu, category 2. Samtang ang manglaba, sentaksuru, usa ka category 3 verb. Sa hinapon, sentakshite kara yasumimasu. Sentakshite kara yasumimasu. Pasabot niini kay inighuman dayon akog panglaba, mupahuway ko. Pero kung iyong kaganig sentakshita ato de yasumimasu. Sentakshita ato de yasumimasu. Ang pasabot kay inighuman kog panglaba aduna ko'y laing buhaton, usa pa ko mopahuway. Sunod tang ehemplo, paghuman kog langoy, muduwa ako sa akong iro. Ang langoy kay oyogu, usa ka category 2 verb. Ang muduwa kay asobo, category 2 pod. Sa hinapon, oyoide kara inu to asobimasu. Oyoide kara inu to asobimasu.
Pag human akong langoy, muduwa dayon ko sa akong iro. Pwede po ka moingog, oyoy da ato de, inuto asobimas. Oyoy da ato de, inuto asobimas. Apan ang pasabot niini, kay ining human kog langoy aduna ko'y kuri-kurion o sa ako makigduwa sa akong iro. Sama sa atong miaging lesson sa dili pa ko mo nani-nani, ang tense sa tibok sentence gidesider sa tense sa verb nga anaa sa main clause ug dili sa verb sa subordinate clause. Kani nga sentence, iniguli nako, i-on nako ang suga. Kaite kara denki o tsukemas. Kaite kara denki o tsukemas. Pero ang past tense, pag uli nako, gi-on nako ang suga, sa hinapon kay kaite kara denki o tsukemashita. Kaite kara denki o tsukemashita. Past tense ang tsukemashita ug mauni nagdesider nga past tense ang tibok sentence. Ang kaite kara way labot sa tense sa tibok sentence. Karon gamiton ta ang ta ato de. Pag human akong uli, akong i-on ang suga. Kaita ato de denki o tsukemas. Kaita ato de denki o tsukemas. Ang kaita sa kaita ato de kay ana kini sa past tense apan dili kini mo desider sa tense sa tibok sentence. Ang mo desider mao ang tsukemas. Non-past ang tsukemas, busa ang tibok sentence non-past pod. Karon himuon tag past tense. Pag uli nako, akong gi-on ang suga. Kaita ato de denki o tsukemashita. Kaita ato de denki o tsukemashita. Ang nagda sa past tense kay ang tsukemashita. Busa ang tibok sentence past tense pod. Pag humag-inom og gatas, matuog siya. Siya nga usa ka babae. Ang matuog kay neru, usa ka category 1 verb. Ang moinom nomo, category 2. Sa hinapon, kanojo wa gyunyu o nonde kara nemasu. Kanojo wa gyunyu o nonde kara nemasu. Hinumdumi nga sa hinapon, kinahanglan nimo iuna og sulti ang subordinate clause. Ang paghumag inom og gatas. Para sa past tense, paghumag inom og gatas, natuog siya. Sa hinapon, kanojo wa gyunyu o nonde kara nemashita. Kanojo wa gyunyu o nonde kara nemashita. Si Mr. Smith misayaw pag humaniag kanta. Ang musayaw, odoru, category 2. Ang mukanta, utao, category 2 pod. Sa hinapon, gamit ang plain style, Smith-san wa utao utatte kara odotta. Smith-san wa utao utatte kara odotta. Sunod ng ehemplo, pag humagbiya ni mama, si papa miuli. Ang mubiya sa balay kay dekakeru, usa ka category 1 verb. Ang muli sa balay kay kairu, category 2 verb. Sa hinapon gamit ang plain style, okasan ga dekakete kara otosan wa kaite kita. Okasan ga dekakete kara otosan wa kaite kita. Kung ang subject sa subordinate clause lahi gani sa subject sa main clause, ang subject sa subordinate clause mokuha sa subject particle ga. Okasan ga dekakete kara. Unya ang subject sa main clause kasagaran mokuha sa topic particle wa. Otosan wa kaite kita. Adunay mga higayon nga mas tukma mo gamit og te kara kaysa ta ato de. Pangalitan aduna kay paliton sa vending machine. Pag human kog pasok sa kwarta, akong pisliton ang batones. Tungod kay kinahanglan nimong pisliton dayon ang batones ini gumagsud sa kwarta, mas maayo mo gamit kag te kara. Sa hinapon, okane o irete kara botano oshimasu. Okane o irete kara botano oshimasu. Kung mo gamit kag ta ato de, ang pasabot kay dili dayon nimo pisliton ang batones. Kung mauna, laing tao mo pislit ug mokuha sa imong gipalit. Sunod tang ehemplo, inighumaniag sira sa pertahan iyang kandadohan. Sa hinapon gamit ang plain style, kanojo wa doa wo shimete kara roku wo kakeru. Kanojo wa doa wo shimete kara roku wo kakeru. Kung dili dayon nimo ilak ang pertahan, sudlan kag kawatan. Ang mga instruction sa recipe sa pagluto kay kanunay pud mo gamit og te kara. Pangalitan, inigwisik sa asin, ikutaw ni sa sabaw. Sa hinapon, shio wo furikakete kara supu ni kakimazeru.
塩を振りかけてからスープにかき混ぜる. Hasta pod ang bahin sa tambal o sa medisina, malagmit mo gamit og te kara kay dinalian man. Panglitan, mopahuway ka inig humag-inom og tambal. Sa hinapon, kusuryo nonde kara yasumimasu. Kusuryo nonde kara yasumimasu. Ato magyong papahuwayon ang pasyente inig humag-inom og tambal para di mabughat. Kung mogamit tag noun, pangilitan inig ingog paghuman sa nani-nani, atong isulti ang noun unya sumpayan og no ato de. Ang particle no nagsumpay sa noun og ato nga usapod ka noun. Tan-awon ta atong mga ehemplo. Paghuman sa panihapon, mananaw tag TV. Ang mutanaw, miru, category 1 verb. Sa hinapon gamit ang formal style, banggohan no ato de terebi o mimashou. Banggohan no ato de terebi o mimashou. Miari siya sa eskwelahan pasado alas 8 sa buntag. Ang moari kay kuru, category 3 verb. Sa hinapon, kare wa gozen 8 ji no ato de kimashita. Kare wa gozen 8 ji no ato de kimashita. Di ka ba mutan og sini uban kanako inig humagtrabaho? Sa hinapon, shigoto no ato de boku to eiga o mimasen ka? Shigoto no ato de boku to eiga o mimasen ka? Karon, praktison ta atong nakatunan pinaagis paghubad niining mga sentences ngadto sa hinapon gamit ang te kara ug formal verb forms. Sa mas naandan, gamiton ta ang mga verbs nga atong naestudyohan sa lessons 26 hangtod sa 30 nga may eksplikar pod unsa ang pagporma sa mga plain ug formal verb conjugations. Unsa may hinapon sa paghuman kog katog, buhaton kong akong homework. Nete kara shukudai wo shimasu. Nete kara shukudai wo shimasu. Paghuman og kaon, ang mga Hapon mosulti og gochiso sama deshita. Nihonjin wa tabete kara gochiso sama deshita to iimasu. Nihonjin wa tabete kara gochiso sama deshita to iimasu. Pag humaglabay sa basura, siya, usa ka babay, nang hugas sa iyang kamot. Gomi o stete kara kanojo wa te o araimashita. Gomi o stete kara kanojo wa te o araimashita. Karon palihog og hubad niining mga sentences sa hinapon nga naggamit og ta ato de og plain style ngadto sa Binisaya. Hao migaita ato de neru. Hao migaita ato de neru. Paghuman kog panutbrush, matuog ko. Kanojo wa eiga o mita ato de kaita. Kanojo wa eiga o mita ato de kaita. Siya, us kababay, miuli pag humagtanaw og sini. Zaidyo o junbi shita ato de ryori shiyou. Zaidyo o junbi shita ato de ryori shiyou. Pag humag-andam sa rekados, mangluto ta. Karon ihubad ning mga sentences sa hinapon nga nagamit og te kara og formal style ngadto sa Binisaya. Kare ga heya o souji shite kara okyakusan tachi ga kimashita. Kare ga heya o souji shite kara okyakusan tachi ga kimashita. Paghuman niya sa kalalaki og panglimpyo, naabot ang mga bisita. Tokyo e kaite kara aimashou ka? Tokyo e kaite kara aimashou ka? Paghuman kog balik sa Tokyo, magkita ta? Undo shite kara yasumimasen ka? Undo shite kara yasumimasen ka? Paghuman nimog exercise, di ka ba mopahuway? Karon ihubad ning mga sentences nga nagamit og mga nouns ug plain style ngadto sa hinapon. Paghuman sa gira, siya sa kababay nahimo maestra sa in-English. Sensou no ato de kanojo wa eigo no sensei ni natta. Sensou no ato de
kanojo wa eigo no sensei ni natta. Paghumas kasal, nangadto sila sa Hawaii. Kekkon-shiki no ato de, karera wa Hawaii ni itta. Kekkon-shiki no ato de, karera wa Hawaii ni itta. Paghuman sa concert, ang tanan namalit og souvenir t-shirt. Konsato no ato de, minna wa kinenshatsu o katta. Konsato no ato de, minna wa kinenshatsu o katta. Karon, atong sumahon ang atong mga nakatunan ni ining lesona. Pagsulti og paghuman og nani-nani, ang formula nga atong gamiton kay te form sa verb plus kara, te kara, kung ang sunod nga aksyon mosunod dayon sa pirmirong aksyon. Ug mogamit ta og ta ato de o plain past affirmative sa verb plus ato de kung ang ikaduhang aksyon dili dayon mosunod sa pirmirong aksyon o adunay mga ubang aksyon sa tunga-tunga sa pirmiro ug ikaduhang aksyon. Kung noun gani, paghuman sa nani-nani, panglitan paghumas klase, paghumas meeting ug uban pa, ang formula kay isulti ang noun unya sundan og no ato de. Ang te kara og ta ato de nagsinyas ni sila og mga subordinate clause. Kung ang subject sa subordinate clause lahi ra gani sa subject sa main clause, ang subject sa subordinate clause mokuha sa particle ga. Ang tense sa sentence nagdepende sa tense sa verb nga anaa sa main clause ug dili sa verb nga anaa sa subordinate clause kung asa tong te kara og ta ato de. Aduna poy ubang paagis pag-ekspresar og paghuman og nani-nani. Pangalitan, paggamit sa plain past affirmative sa verb plus toki o ta toki ug paggamit sa mga conditional conjugation sa verb. Apan dili ni nato tukion diri, ato kini silang estudyohan inig abot nato ni ining mga lesona. Ug diri ta nahuman, hinaot na lingaw kag daghan kag nakatunan, praktisa dayon kini. Kita na pud niya ta sa sunod nga lesson. Gambatte kudasai. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series, giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti, pag-like, share, o subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.